Welcome to Dili ni Advice. Daghan may gikasulti pero walay ikatambag. Ako si Kringkay. Ako si Darling. If you need distant Bisaya friends, we're here for you. May buntag, may hapon, may gabi. Wherever you are in the world, actually in the world, mga world, because somebody reached out sa tuwa. She's from Dubai. And she is listening to us. Hala ka, uy. Oo. Tapos pag nag-check ko sa stats sa atong geolocation, kung sa atong mga listeners ba, na tayo from US, na ay Germany, na ay Australia. I think I have a clue kids sa atong Australia. Kisa kaya na, kisa ito nagiging Australia, bago lang. Oo. Then, naapoy, of course, Canada. So, natay mga international listeners, uy. Hala ka, uy. Lahi na, Jud. We're so proud. Actually, mas dagan siguro tag listeners from outside Davao. Kay, you know, pag taga Davao, dili ganahan mo suporta og kapwa taga Davao. Hala! Ulan, bugat ra kaayo. Ang siguro, ang imong gusto iingon kay kanang dili, wala sila pakialam. Dili man good kay, naamang good kay, recent lang na experience ba kay, na FB group na support local Davao. Tapos, nag-post ko dito sa atong podcast. And then, it's a pending post, so it means needs approval from an admin. And apparently, gidecline nila ako ang request to post na nag-share lang ko sa ato ang podcast na, hello, Dabawenyos, this is a new podcast, taga Davao, di ay me. We hope we can have your support, ana ba? Tapos wala man nila gi-approve akong post. So, that's why I said, that's why I said they're not supporting kapwa Dabawenyos. Walang ano kaya na, ma-hurt mo sa to. Ikaw, kisa imong gikalagutan lately or unsa? So, kanang naaman may group chat, no? Sa mga parents ba? Sa school. Sa school. Kunya, nag-announce si teacher. Ano siya? Parents, reminder po, bukas, instead na PE uniform as usual, kay complete school uniform daw, kay examination man, basta every examination. Unya, ang naay nag-reply sa iya ha, ang nag-reply sa iya ha, teach, ano po bukas, uniform or PE uniform? Ingana gina siya permente kanang naay siya lang in particular. Siya in particular na spill the name. Dili niya ta mama, mura man siya og kanang guardian, mura siya og auntie sa students. Spill the name. Dili day ko. Ingana gina siya permente jud na siya ingon ana kanang na announcement si teacher. Usually ang announcement ni teacher kay picture man na. Unya, kung unsay announcement ni teacher, kintahay, bukas, 3 p.m. po tayo, 3 p.m. po i-dismiss ang children, tapos mangutana gid na siya, teach, ano po oras bukas i-dismiss ang children, magana siya maperminti niya. Tagaan ko siya benefit of the doubt, kay picture man na ang post ni teacher, basi day, naka-basic Facebook siya, wala siya data pang view picture. Bitaw ka ba? Judgmental ka? What if wala siya data? O niya, katong kaganina nga, reminder ni teacher, text man gito. Wala na, maugid to siya. Ay, nato nagidayang pagkatao. Katawanan siya. Wala, katawanan lang siya. Di siya makalagot. Parehara man na sa kanang mga tanaw. Unya na, nagudang presyo sa post. Mga tanag po nag, yan ay question mark. Mutan na dyan ba? Masking, kanang kuan ba? Kanang rental ba? Naabi sa post ang price. Tapos mangutan na og, same na sila og kuan. Same ra na sila nga type of people. Di ba kuan kanang gusto nila i-save for later bantog na ay kay dili sila kabaloon sa ang pag-save sa post. Mag na lang sila. Ay kay kung mag manggug ka notify ka og replies. Kay kung di ka mag mawala ra pud sa passing sa newsfeed. Sige. I will accept your explanation. Thank you so much. Appreciate you. Nakikalagutan. Kanang mga wala, okay ra. Akong ikalagutan lang lagi kay kato wala na-approve akong post sa
support local Davao. I really spilled the name of the Facebook group. Hello, gani. Oo. Abaw, nawawa mo na siya. Oo. Naglagot ko, but at the same time, bahala mo. Luoy man day me. Di man di mo sa mo. Dili man din mo support me. So I therefore judged you that you're not a supporter. You're not a girl's girl. Oh my God, are you like Ariana Grande people over there? Yeah, both ninyo. Alam di. Alright, tapos mamasan na ta og mga comments and mag-shoutout po ta. Uy, dagan kaayo recently nag-reach out sa tua. Mamasa ta og form, no? Nahon ako nigbasa ning isa ka response diri sa form. Ano siya? By the way, if you want to submit your own story or question, go to diliniadvice.com. Advice is with a C, not S. Because fun fact, if you don't know, lahi ang advice na S and lahi po ang advice na C. S is a verb, C is a noun. And I'm not an English teacher. I'm just stating facts. Ang bago ra ko nakabaluan na si mo ha. Kaya abi na ko UK, America ang difference. No. It's not like color and color. Kabalo po ko sa history nga nung color and color. Nga naman. Nga na, taas kin ang storya. Oh, sige. Oo, pero basta kay ang C is noun and ang S na advice is verb. Hala ka, So, oy. please use the C sa diliniadvice.com. And sorry if kabalo na mo ana. So, si darling, manudlo. Kabalo naman niya na, ikaw lang ang tao. Dagan bayag, dagan bayag. Nasuko na lagi ka da. Si Kring gamo, gani kabalo. Bago lang siya nakabalo, I'm just teaching you, just listen. Yeah. Listen mo ka. So, mo to ha, just go to diliniadvice.com, then submit your question or story there, and don't worry, we will not spill your name at all. Tapos, ang isa ka response diri kay, ano siya, quote, curious ko sa inyong take about the idea na dili tanan tao kailangan na ay ambisyon. Unquote. Wala, lisod na siya. Ako ang take ha, naadayon ko'y take ani. Kanang okay lang man ka nga walay ambisyon. You're just contented the way you are. You work and you have a steady income. You have no plans on improving your life. You're happy the way you are. Trabaho balay kaon uli tulog ana lang. Okay? Okay lang pud siya. Pero namang guy uban nga walay ambisyon nga tambay jud. Tambay as in nagapabigat jud siya sa family members. Example, imong nakay magulang, atay ba nimo or kuya nga ginabuhi ka, 30 years old na ka, ginabuhi gyapon ka. Because wala kay, you lack ambition. Nagahigda lang ka all day, di pa jud ka mo tabang sa balay. Di ka manghugas og plato, dili ka manglimpyo balay, di ka pakaon sa inyong pet na noon. Sa inyong pet. Or di ka maglimpyo og sakyanan, tapos ana, nagapabigat ka ba? Lahi pud to ha. So, kung wala kay ambisyon, tapos nagapabigat pa jud ka sa imuhang loved ones, that's a no for me. Don't do that, please. Kay pabigat jud kayo ka. Pero kung ikaw ang ikaw ang tao na walay ambisyon, pero you're just contented the way you are. Like nagabuhi ng kagmanok, and living the farm life, contented to eat 3 times a day, no plans to see the world, travel, buy cars, etc., go to prestigious school, ayaw na. Okay ra na. That's my take. Oh, tama di ay. Kaya ang ato ang in response ni sa ato ang topic about sa video ni The Fake Ash. Moral. Kay ang katong video ni The Fake Ash kay dating manggod to siya. So, okay lang man na ang mga tao nga walay ambisyon, okay lang na siya. Dili tanan tao kailangan na ay ambisyon. I agree. When it comes to dating, basta kay nagkasinabot mo. Oo, nagkasinabot. Pero kung lalaki ka, wala kay ambition, then ang imong girl na gusto i-pursue is a hustler. She wants to, work hard, play hard. So, I work hard and travel hard. Ano ba? Buy the things that I want. Mga kapritsyo. Ano si Kuan The Fake Ash. Pero ba kaya yung delivery ato? Mga kapritswan.
Believe me when I say girls. Ano gito gani. Diba? Gani. So, what if ing ana, dili gyapon mag-work because you Dili. have different mindsets about being contented, no ambition versus with goals. Sige, go. What if ang katong babae, hustler siya, pero type man gyud niya ang lalaki nga Basta kay nagkasinabot Basta kay nagkasinabot Tama lang dun gid si sila. Debram sila gi. So, mo ana man babae nga, ako'y bahala sa imo. Ako'y mag-hustle hard. Ako'y mag-work hard. Ako ang earn ma G's. Just take care of my G. Bahala ba kay trabaho, wala kay ambition? Okay, fine. Just sit on the couch all day, but when I earn my G, you take care of my G. Pero in terms of individuality, as a person with no partner and no ambition in life, basta as long as di ka pabigat, okay ra na. Pero kung pabigat ka, magka-judge jud kung taman-taman ana. Kay ginapahirapan nimo imong mama or papa or ate, even manghod. I know some people. even igagaw. Oo. You know some people? Lah, atay ko. Spill the name. Na ay pabigat si mami ni mo daw. Ako aday ng mama di. Hindi din na ni mo mama. Bitaw. Na ay mga pabigat. Diba? Ayaw po pagpabigat. Bahala, wala kay ambisyon. Basta dili ka pabigat. Just carry your own weight Yes. in the world. So, okay ra na. Nadilitan ng tao kailangan na yung ambition. Alright. This person contacted us through our form, through our contact form, and they said, quote, "Hi, I just listened to your podcast. I'm from CDODI, but I live and work in Dubai right now." Amo din ito, ingon ni mo taga Dubai. Dani! Gani ka. I bumped into your podcast kay while na ako sa office, maghimo mi og report, gapangita ko og Bisaya na podcast na makarelate ko apil. Although not all man, but malingaw lang ko maminaw og mga Bisaya nga mura lang bitaw og gatabi-tabi lang or gasturya-sturya. I've been listening to lots of podcasts lately and the closest to Bisaya is Slater's. The Sky Podcast. Kanang kay Slater Young. Si Slater o si Chris Uy. Quote again. Pero panagsaraman sila gabisaya, good, oy, lol, lol. If I'm not mistaken, bago lang pod ni inyo ha, and I already love it. Yay! Unquote. Yay! Unquote. Yay! Okay. Quote, hilasan sad ko atong mga taga-CDO ga-comment sa ilang stereotype sa Davao da. Ha ha ha. Binakog na ay positive kay. As for me, stereotype na ko sa Davao until now is limpyo. I lived and worked in Davao before for more than a year and gasigi gyapon ko balik-balik. I'm new to this podcast listening thing. I just want to know where I can interact for your upcoming episodes. Like atong stereotypes, for example, I could have commented something positive. Anyway, keep up the good work and I hope you guys will be successful. Also, I just hope na may background music while you guys talk para mura na ko na mina og radio. Just a suggestion though, maybe others will also agree. Cheers! Unquote! Yay! Let's Thank you so clap much. our hands. Hala ka, oy. Grabe siya. Nakailak ko sa iyang support. Na ako'y tear, mga 1 ml. Thank you so much kung kinsa man ka. We really appreciate this and it inspires us to make more episodes. Masking wala gud mi gina-earn ani. Diba? This is for fun only. Yes, this is for fun. Eventually, we hope we can earn something from this. Pero for now, wala jud mi gina-earn diri. We are dedicating our time and energy with this program, with this show, out of passion. It's a hobby project right now. Yes. And about the music thing, taga CDO siya, di ba? So, kamong mga taga CDO, huwag mo'y karapatan masuko sa iya ha, kay gilasan siya sa inyo. Katong sa mga nag-comment og negative. Oo. Kato lang. Oo. So, ayaw mo kasuko sa inyong kapwa kagayanon. Kay kung masuko mo sa iya ha, dili man di mo mag-support sa iya ha. Di ba? Kay taga-kagayan siya niya na, marag na, rasad siya, or nasubraan na po siya, kay grabe dyan ang negative stereotypes nila sa Davao. Pero,
humana naman ta ato nga episode, okay raman jud ta ato. Wala may Oo. problema. Nadawat man nato tutanan. Yes. Yes, isog mi. Yes, hilas mi. Yes, ambugero mi. Okay, tinuod man. Unsa pa? Ang ingon niya ang music. Mag-music ta? I worry, ang music lang, no? I worry about copyright infringement lang, Jud. Mm. Oo. Mo lang na ang worry unless we make our own music which is like, Ikaw, ganahan ka mag-make og sarili ni mo music. Dedicated to a podcast. I don't know, I might reach out to Davao indie bands. Maybe they will allow us to play their songs in the background. Pero if we're talking about songs na kanang naadyoy popularity sa world, I don't think we can do that. Because of Copyrights. issues. Sige lang. Thank you for your feedback though. Yes, thank you so much. Appreciate siya. Salamat po dito sa mga nag-comment sa Reddit sa among episode 5 post. Ang ingon ni Stellar. Yung mga anak. Yeah. Ana siya. Quote, question lang gamay sa aning episode. Is it really a millennial and Gen Z thing, Jud, nga dili nila gusto magkaanak? Kaya if we look at it, probably tungod jud ni sa economy. Pero grabe jud ang social expectations sa mga boomers and Gen X nga magkaapo sila aron kuno naa sila'y maatiman. Privilege ba jud siya? Unquote. So, replyan na ako na si Stellar Blank dito sa Reddit. You can follow the thread. You can even reply. Ma-replyan mo man eh. Oh, ma-replyan pa ni siya kani iyang comment ni Stellar Blank. Ma-replyan pa ni siya. Unsa man inyong comment sa iyang comment, pwede mo magbagay na lang diha. Yan eh. Oo. Labayan na, di ay mo bato. Gani. Sa man di ay. Unya, si Absurd Blank, hala ka, o sige, jud siya comment ba, idol kay na mo ni siya ba, okay ka nang supportive kay siya, makahilak jud ko sa iyang support. Gani. I hope that more people will support us this way, like mo engage jud mo interact, because it's the only way for us to discuss further sa mga episodes nato. Oh, pwede mi ninyo i-contact dito. Pwede mi ninyo kontrahon sa amo ang mga points. Actually, dagan kaayo way para makontakta natay Facebook page, di ba? Dili ni Advice. Sa nami website, diliniadvice.com. Pwede mo mag-submit sa inyong question or story dito, like I mentioned. Pwede po sila mado sa Reddit. Pwede po sila YouTube. Oh, mag-comment Wilduhan sila. siya kumuin ng YouTube. YouTube lang. YouTube man jud ako anya. Naman ko'y manaway kumuin kag YouTube. YouTube. Ay, naay manaway kung mali. Naay manaway kung mo yung kag YouTube. Pero both are correct actually. Kay ang YouTube is like American pronunciation. Ang unsa? Ang YouTube. Oh, YouTube. Pero ang YouTube is British pronunciation man gud na So, siya. nakadungog ko ka na naay British version, niingon siya o YouTube. Kay katawan siya sa mga Amerikano. Gani, nga nung ana man yung mga Pinoy no? Both are correct. Okay? So, at Pinoy, ayaw mo pulis kayo sa grammar and pronunciation kay. First of all, dili man nato ni first language. Okay? Be thankful na makaistorya ta og English. Kay nay uban nagapa-English tutor, China, Japan, na sila dagan kita online English teachers because of their inability to speak English, and at least kita na naluto siya sa tuwa sa gamay pa. It is literally our second natural language. Tama ba? Yeah, sure. Asa ta ato? Why are we there? You were saying na moadto sila YouTube kay para mag-comment oy. comment day mo dito. Gani. Ngano naabot ta dira kay tungod kang Absurd Blank. Ana siya, quote, mas buutan si Mama Mary kay birhin baya siya. Ambot lang ni Papa Sausage. Kay laagan baya to siya og kusog mag-spread of love and kindness og chill kaayo. Basi nahubog to siya og wine one night og na nisabay ba si Mary Magdalene sa ilang journey. Pero 2,000 years plus ago na ni nga chismis. Ha ha ha. Okay, moral jud aning istorya ha kay mind your own business. Unless ikaw nga nagabayad sa akong bills o pag nagapakaon sa ako debatable gyapon. Unquote. Actually, ni-agree saya ang votes sa Spotify. Ni-agree saya ang votes sa Spotify. Ang among poll dito sa episode 5, dili ko gusto magkaanak.
Ang poll naman dito ay kay kinsa ang mas buutan, si Jesus or si Mary, Mama Mary. Ang nidaog sa poll kay si Mama Mary, okay? So, Congratulations, Mary. NSO, PSA, o kisa pa ng mga governing body sa mga poll, this is the statistic that you need. Yes, only 10 votes is the only votes that you need. Yes, mas buutan si Mary, Mama Mary. She won by 60%. Come get your trophy. You cannot debate this because it's already in the poll as a result. Humana na. Na-close na ni siya nga polling. Pwede na ni siya is-submit sa kuan sa Bible. Tinuod ni siya. Unya, salamat kaayo kay Freya. Nag-contact siya sa ato sa Messenger, sa Facebook. Unsa daw ang ato ang take sa weaponized femininity. So, salamat kayo kay Freya. Appreciate you. This is our first submission actually. So, this is a milestone. Ang iyahang gusto madunggan from us, unsa daw ang ato ang take sa weaponized femininity. Quote, "Hi, I just stumbled sa inyong podcast from Reddit and I've been listening sa inyo kay refreshing makadungog Bisaya na podcast, so kudos sa inyo. Wow. Tigpaminaw ko sa inyo sa office while doing my tasks o makalingaw inyong topics. So mag-ask ng guro ko sa inyong opinions, no? Since Women's Day gahapon, unsay inyong opinion anang giweaponize ang pagkababae? The good and the bad, let it all out. Looking forward sa inyong March episodes." Unquote. Gipangayoan na mo siya og example. Ang ihang example kay quotes, "Ako may example gyud kay kana bitong if makigstorya ka sa office unya known ang person na maldita or maldito. So ang ipaistorya kay opposite sex. Na ako'y na-experience manggod sa una sa college pa ko na among prof kay lalaki, tapos pag kami as a class dili prepared sa quiz ani ni prof kay among ingnon among chicks na mga classmate na sila'y mohangyo. Kay sa among school wala may uniform. So on the day na mohangyo magpa-sexy dayon among chicks na classmates. Pero daghan ni sila. Tapos ubanan sab sa uban na mo lalaki na classmates. Pero ang daghan gyud na chika kay among mga babae na classmates. Tapos mao to musugot ra dayon ang among prof na dili mag-quiz. Same pod anang mga admins na mga maldita, mga classmates na lalaki among ipaatubang para magpapirma og permits. So dili lang di ay ni sa babae na weaponized appeal di ay sa lalaki. Thank you di ay kaayo sa pag-reply. Wa ko nag-expect maka-reply mo. Unquotes. Ako magilty ko ani. Since March is Women's Month, we will tackle weaponized femininity, but we can also include males. Examples of weaponized masculinity. Pwede man siguro gihapon. But first, of course, we will tackle weaponized femininity. As I've said, guilty ko ani because sa among negosyo, pag naay manawag na client, pag speaker na mo ba, pag mag-hello, if it sounds like a female, ipasa na ko ang phone sa akong husband. If it sounds like a male, ipasa niya sa ko ang phone, ako'y mutubag. This is because, like, this is not proven, pero para lang sa amua, it's like a household statistic na mo, nga pag opposite sex ang makigstorya, the sale will be closed. We can close the sale. Mo din na akong gusto isulti. Positive outcome. Positive ang outcome sa sales talk. Rather than a female, me, talking to another female, the client, medyo na ay resistance. Labi na pag suplada, ang imong kastorya. Tapos pag ikaw, suplada pug ka, dili jud pwede. Suplada ba ka? Mo gani no, dili man kaayo. We get positive outcomes when we do that. Not 100%, but most of the time, it's effective. Pag suplada manggod, ang nag-contact sa mua, mupasa din ko sa akong husband na more sweet ang tone sa voice. Kasi sa ako medyo dominant, as you can hear, dominante kay ko voice and not very sweet sounding. I sound very on stage. Like yes, you are a main character. Yeah, main character voice. Doing a TED Talk. Marami nga na akong tingog ba. Pero, mo na siya kung ang example in my life. How about you? Do you have an example in your life? I don't know because I don't ever go out. Sa mukha, uy! Yun ako life, uy.
Ako ano lang ihatag na example kay ang katong nahitabo ni Johnny Depp o Amber Heard ba? Kuy, kung naanang podcast atong nga time, masigmura na atong topic ato sa tibok episode ba, si Johnny o si Amber. Kay Basin- grabe kay ka-obsess atong nga time, mananaw jug live, murag NBA ba, or ganang murag, nagtanaw ka ng boxing ni Pacquiao nang mahilom dyan ang balay, pakusgan ng TV, Unya nagtanaw ang live ato kay alas 4 betos kadlawon. Akong shift ato is buntag man pod. Oh. Alas 4 kadlawon. Di habang nagatrabaho, naminaw kog live. Oh, ni Na Judge. Johnny Depp ug Amber Heard. Oo, gani. Grabe kay to ba? Murag kuan kay to siya sa muang balay ato nga time. Sensational. Paradise from nowhere. Oh, ang nahitabo sa ilaha kay si Amber Heard, iyahang gipalabas nga ginakulata, gina-abuse siya ni Johnny Depp. Allegedly. Allegedly. Put allegedly all the time because there might be other people here listening that are pro Amber. Kaya kato nga time manggod, uso ang hashtag #MeToo. Ang kani nga hashtag kay nanggawas ang voices sa mga na-abuse ba na mga babae. Gi-abuse sila sa powerful man or men sa ilahang kinabuhi. Tapos, lisod man good, di ba, kung magstorya ka about a powerful man, kay naay mahitabo sa imuha na bad, kintahay, kung boss ni mo, ma-fire ka, Imong safety. o imong safety, basin i-stalk ka niya, or unsabay mahitabo sa imuha. So, lisod na siya buhaton, nga imuhang i-reveal. The power imbalance. Oh. Ang katong paggawa sa hashtag #MeToo, nanggawa sa mga babae, murag na-empower sila ba na i-share ang nahitabo? Musumbong pog ko. Hashtag me too. Hashtag ako pod. Mm. Oh. Kay na-empower sila kay daga na kay ni storya about sila experience mo storya pod kog appeal. I'm not afraid anymore. Ana. So dako jud kato siya na issue which it was a very important Movement. Oh. Unya ang pagkahuman ang kaning Legit man to nga movement. tinuod to siya. Oh, diha po na-reveal sila, Bill Cosby, di ba? Na-reveal po si Epstein. Kevin Spacey, Tungod ana na movement, na-reveal po diya si Harvey Weinstein. Harvey Weinstein, si R. Kelly. Kaluod. Si R. Oy, Kelly. Oh, siya jud ang pinaka-funny in that moment. luod. Luod siya. Robert. Oh. Unya, si Amber Heard, she jumped on that bandwagon. She dipped her toes in that movement. Like, apil-apil siya. Kay gina-abuse daw siya sa iyang ex-husband na wala niya gipanganlan. Nya ka wala man siya laing ex-husband. Gani, Kisa no? man dahil lain. Among siya. Gani. Bugua po dato nga defamation ni. Makita na nimo ang bias ha. Oh, unya. Where does the weaponized femininity fall in her scenario? So, nagtuo siya nga Tungod kay babae siya. tungod kay babae siya, motuo saya ang mga tao nga, hala, gina-abuse good ko niya, hala, motuo mo sa ako, kay gina-abuse jud ko na ako'y mga bunog sa nang. She thought that her gender can ma-automatic siya nga matuhuan. She literally said that, di ba? Siya, tell the world, Johnny, tell the world. Tell the world, I, Johnny Depp, a man. See if they believe you. See whose side are they gonna be on. Muragana, something like that. Kuya, di na to kailangan ikot si Amber diri jud. I-pray ang iyang giingon. Kaya naman ka. Saan taman? Memorize. Na-memorize. So, diya jud ang murag best example sa... The best example, the biggest. The biggest recent example sa weaponized femininity because nag-apil-apil siya, nagtuo siya nga she can make up stories and people in the entire world will believe her. You know, she's very confident. Confident kayo siya, natuan siya. She let the trial go public. Di ba ang team man to ni Amber? Binako ni team to ni Johnny Depp ang gusto na. Uy, nangutan na ko. Ano magbuot ka? Nangutana ka? Oh, basta may ang answer. Si Johnny Depp man to, ay nangutana de ka. Si Johnny Depp ang gusto niya i-televise. Ay, mali. So, i-ex to kung gingon na she's so confident. Pero she is confident though. Oh, confident siya. Confident din siya nga baka acting siya sa podium. Podium sa witness stand. Unya, mauna ang nahitabo. If you guys wanna look it up, go on YouTube. Na dito ang live recording ay sa live event. Gikan from the courts mismo. Unya, mauna siya ang
one of the biggest examples. Another example kay kanang pag madakpan ka sa traffic violation, tas ang driver kay lalaki or babae. What do you think happens? I honestly don't know. Dili man ko driver. Di sad ko driver. So, Can we ask the audience what happens in your own head, sa statistics sa inyong head? What happens when a traffic police kanang makadakop og violator? Depende ba siya ang iyang leniency sa kung ang nadakpan is babae or lalaki? Or the same lang ba ang treatment? What if naka-cleavage ang babae habang ga-drive? What if nag-bedroom voice ang babae? Hello? Sorry. Unsa man ang tingog? Hello? Sorry. Nag-ano siya sa CTTMO with all the cleavage. Gamiton dyan niya yung pagkababae ba? Makitaan man gunato na sa mga movies, no? Ay, ambot lang. Wala gani ko kabalo. That's why I'm asking the audience to comment down on our comment on their Spotify app or wherever they are kung unsa ba yung mahitabo kung ang police or LTO or CTTMO makadakop o violator sa traffic. Depende ba siya ang iyang leniency kung ang driver is babae or lalaki? That's my question. Kaya wala dyan ko kabalo. How is weaponizing femininity play into this? You know what I Comment mean? down below. Gani. Speaking of bedroom voice ba? Katong nanawag akong husband, Bas Junip ba? Nanawag siya sa Water District kay mo report siya og leak sa metro. Ang nitubag sa iya ba kay, "Good evening, Water District." Ano, tingog? Career dyan niya yung pagka-call center. Oh, gwapo ka ng bedroom voice kayo ba? Ano siya? "Good evening, Water District. Asa ni nga leak, sir? Before the meter." "O, sige po. Thank you po. Unsa ang address, sir?" Oh, ano siya og tingog? I salute her. Kaya nga no, katong nanawag ta sa developer subdivision. Ring, ring. Ay, butang ring ha. Butang ring. Joyful? May ano siya. Maldita ka siyang tingog. Napog ko experience kay nagapanawag man pug ko diha, no. Ang ako ang experience kay joyful. Ano? Siya gyapon na. Marag, high energy lang siya atong sa akuan niya. Low energy sa imo, pero the same lang. Walay, may buntag diya, ma'am. Pero di man na requirement magmungingong may muntay. Lagpaning ka diha. Unya, unsa man ang matawag nimo kung moadto ka og hardware ba? Unya, kung babae ka, kay unsay tan-aw sa imuha sa salespeople versus kung lalaki ka? I think mag-assume ang mga salesperson sa kuan, hardware, mag-assume siguro sila na you are dumb if you go there as a woman. Kalain po na eh. Oo. Dili man nila ignore na bugo ka. Pero they would assume na wala jud kay know-how, knowledge of anything hardware related. Ano mo pait kag bulb, wala man lang kakabalo o pila ka watts imong paliton ana, or kung mo palit kag screw pang metal ba imong paliton or pang kahoy or pang siparlin. What is siparlin? Mo gani no. Mo na ang gingon sa among panday si Parlin, tapos pagtanong ko sa spelling kay si Perlins. Ako sa man si Parlin, sa man si Parlin, anong panday. Yes, iniingon po ko sa kuan, sa salesperson dito sa hardware, si Parlin. Nakasabot po sila. Na-curious man dyan ko, sa man si Parlin. Pag Google ako si Perlins, then C as in the letter C and then Perlins, P-U-R-L-I-N-S. Oo. Dagan kag matun-an ba? Kanang nagoy word, na bago na ko nadunggan, I immediately Google it. Para Kana pong tiplon. Oh, Teflon. Kay abi ko na ako kanang binisaya lang ko na tape-lon. Tape-long. Tape-lon. Kanang bisaya lang nila. Kan nag-assumpog ko nga, bisaya po ni mo. Tape-lon man siguro na niya. Pagtanong ako kay Teflon, di ay. Ang imong gingon tape loan? As in loan sa bangko? Basin, L-O-N-E. Ambot. Ay, L-O-N-E. Wala ko kabalo. Basta kay pag lang tiplon, sa mga ginang original na pronunciation sa tiplon. Di ba si tape? Kay tape man siya, di ba? Di ba tape man na? Teflon. Tape-lon. Teflon, di ay na. Uy, wala ta kabalo. Google daw. Basig nagbud-bud dito. Teflon. Tape. Teflon tape, di ay siya. Tama. Kana pong kuan kay nga ng loan meter. Sa una pagkadungog na ko una na binaw ka ng loan nga kanang bangko ba? Loan meter. Nya kuan na loan like a loan. L-O-N-E. Kasi siya naman isa metro. Wala ko loan niya. Uy, siya lang iso.
Luoy man na yung nitrohan. Loon man na siya. Wala niya kauban. Gani, no, makuan po ka ba na, kanay nga na, God ka nang, kung naamoy wala na sabdan, don't assume what it means. Just Yeah. Google it. Or, kung kay kring-kring pa, co-pilot it. Kaya di siya ga-Google, guys. Guys. She's so like, Aquarius. But she's not Aquarius, actually. What is Aquarius Monday? They're so weird. Mo ba? Mm-mm. Gusto Monday. Oh, let's cover that in another episode. Ang mga, sige. mga signs. Zodiac signs. Alright. Okay. Onya. Unsa may tawag, lagi, unsay tawag nimo ana, nakanang pag mo adto ka og hardware. Kay, Kuha na siya, gender bias na siya, dili siya weaponizing femininity. Because the salesperson would assume your technical knowledge based on your gender. What is gender bias? Unequal treatment of individuals based on their gender. So gender bias exists without us even knowing it. I mean, aware ta na it exists, we just don't know that the term is gender bias. Sorry, I'm guilty ani ba? Kana gumato kag salon. Oh. Pag ang mag-atiman sa imwa is girl, murag wala ko'y salig Unsa day mo gusto mga timan si mo? in the rainbow gender. Kay bala ka nun, bago ra ko nagpagupit, di ba I mentioned? Oo. Pagsulod na ko dito, pagkakita na ko na babayang mo atiman sa ako actually dili di ay ko okay. Murag, kuan na ko siya, timbang-timbang na ko siya sa ako ang isip na hala babae ang mo kuan sa ako instead na LGBTQ+. Murag, matama kay ani ang ako ang buhok. O murag dili expert ba sa akong paminaw, and we're sorry about it. Yes, I We do should feel change. bad about it. We should change. Oh, She did say, si Rhea, she did say the good and the bad. So this is the bad. Diba? this is the bad about it. Oh, like, I would assume dili siya expert na makahandle sa ako ang hair if that person is not in the LGBTQ plus group. Oh. Timbang-timbang pa na ko siya sa akong utok. Pero nakuan man gihapon ko na kampante man gihapon ko while she was doing my hair. Murag she took her time nga kanang methodology jud ba kanang dili lang kay mata-mata lang naagid siya yung mga changed. niya yung It changed your impression oh at the end of the day. unya nakuha gid niya akong gusto na gupit jud katong si babae. Shout out to your gupiter. Shout out to my hairstylists. Pero Are you guilty asking? kay Kuana. I feel bad. And Oh, I'm sorry. bitaw. But Oh. don't worry, maski pag dili na ko iserve sa mga babae na hairstylist, masuko sila sa kwa or masking sa bayot. Ay mo kabla ka, dili man mo mawad-an o kuan ka na halin nga dako kay dili man jud ko nagapa salon. Marag once in 2 years lang jud ko nagapa salon, once in 3 years dili ko nagapa gupit kaayo, dili nagapa ribbon, ana ba? If I can do it on my own, I would. Mag-color hair, ako lang sa balay, ano ba? Same here. Oo, kay medyo, nakoy anxiety yan ang mga ituog salon ba? Kay kanagong murag halos iharas pud ka sa uban, dili tanan. Iharas ka sa uban nga mo upgrade sa imong service na gitake. Kana for example, gusto lang jud ka mag-haircut pero ipugos ka nila magpariband. If I said no once, unta enough na kay usay maharas ka na to the point mo yung kag no 10 times, I feel violated sometimes. Ayoko i-dismiss, guys, kamo mga listeners, ayoko i-dismiss ana kay na-experience maguna ko na sukad ato murag nagka-trauma ko moadto sa salon. Probably I went back after 2 years kay tungod ato di ko ganahan mo balik because kanang I feel violated to be asked multiple times if I wanna upgrade to rebond. Instead of just paying like 250, 300 sa haircut. I don't want to decline many times. Unta enough na ng once, worst case scenario twice. Yan na, naka-experience po ko ana. Mao po na ang isa sa mga kalagutan po bitaw nako. Isa po sa mga anxiety nako nga pag muadto ko og salon, muana sila magtan-aw gid sila sa ako ang naong ba magpatubang gid sila sa ako nga. Ayuso na to imong kilay, ma'am. Muana gid sila. Oh, nya. Pero ang katong last na kong pagupit, niingon raman to siya na, di ka magpa-treatment, ma'am, while touching my hair. Di ka magpa-treatment, ma'am. Dili lang. What? Ano pa dayon mo Okay siya? lang man mangutana. There's no problem in asking. Pero if you already asked and I already said no, unta enough na to siya na answer and I don't have to repeat the no 10 times. Feeling ako no, nag-improve na ang mga salon, ana. Kay,
Kay in the last few years, wala man ko naka-experience na or siguro depende sa salon. Dugay naman po to good. Mga 20, unsa to nga year na ingana ko. 2015 siguro to kring. Kana ingana ko. 2015. Dugay na. Dugay na to siya. So, by listening to my story, my personal trauma, murag unsa ka, What a heavy. by listening to that story that I just mentioned, you would imagine what my hair looks like. A It's lion. It's all a mess. It's a lion. Imagine na si Simba sa Lion King. Muna akong hair, ha? It's all a mess right now. Kay bago man kang tulog siguro. Wala man ko natulog. Gahigda lang yun ko. Oh, gahigda oh. Muna. okay. Tungod na. Aha. Unsa pa may mga may example na to ana? Kanang moadto ka og mekaniko o mekanika. Ani man to ang story sa mekaniko-mekanika. Oh. Manglaag unta tas kay tatong sakyanan na mo nga daan. Si Kia Avelavin. Kaya Belavin, kung karaan na mo nga sakyanan ba. Pagliko na to, nabulasot siya sa kanang uneven good na road niya, na ay murag bulasot sa side. Nabulasot siya dito, natanggal ang iyahang, kasi natanggal na to pang rims. Basta na ay natanggal sa ligid, o na ay natanggal sa ligid. May gani kay just 10 steps away na ay kanang machine shop ay kinsa na kanang Car shop ba o. Tapos niya na mga tao na ay kabala ka ma'am kay naay mekanika diha, naay mekanika. At first pagkadungog na ko murag mosalig bata basig madawat og samot ang sakyanan. Another bad side of gender bias is you would stereotype what makes trade reliable based on gender. Like, kung trade niya is mekaniko, dapat lalaki. Oh, mas kasaligan nimo ang lalaki nga mekaniko Oo. kaysa lalaki nga kaysa babae nga mekanika. Oo. Og ayaw mo pag kanang paghugas kamay kay tanan ta, I'm sure na ay gender bias. Oh, tanan ta dili ko Tanan. matuo nga wala na ay wala. Oo, ayaw mo pa perfect diha kay kung perfect mo, isa naman ang perfect. Mama Mary lang man. O si Mama Mary lang man ang perfect. Uy, masuko si Kuan, Papa si Suj. Rasta mo kaya siya di. Chill. Dili man na siya masukubutan na siya. Gani buotan kayo no sa. Kana ing ana god na mas musalig ka more sa isa ka tao based sa iyang gender o kung unsa iyang trade. Unsa iyang skill. Bitaw. Oo. Kamo pangutanon ta mo kung makadungog mo og video editor unsa inyong tan-aw na mas hawd ana nga gender or moingon ko og hawd nga website developer. Unsa inyong tanong nga mas hawd ana nga gender? Moingon ko customer service, customer support o sa inyong kuan sa call center sa inyong mas kuan na gender ana mas masaligan. Male comedians versus female comedians. Ay, it's so far. I mean, kung ako imong pangutan-on, layo ra kayo bitaw. Murag mas mo lean ko sa male comedians. Feeling ako mas katawanan. Mas dominant man gud ang male comedian Sa bagay, mas dagahan man gud sila. mas dagan sila. Imo kinsa man yung mga Dave Chappelle, Kevin Hart. Ako kay sikat lang yun. O si Dave pwede. Si kinsa pa man. Kay naminaw ko kang Tiffany Haddish. Kay lang naminaw ko kay Ali Wong. Okay lang po. Okay lang. Kaysa pa tong isa akong gipaminawan nga. Okay lang good ana good. Si Melissa McCarthy. Ay ganahan ko Melissa McCarthy. Ganahan ko siya. How about Rebel? Uy, ayo pag dapat kay Australian man siya. Dapat na yung R. Hello. Uy, inaragod niya nga word. Ay, nga letters. R and R. R and R. Oo, niya paspasa. R and R. R and R. R and R. Oh no ba sa Australian? R and R. R. Nakita lang ako sa reels ni Courtney Act. Dito, luan niya si Katya maging oh no sa Australian. R and R din na. R and The R. technique is say R and R fast. R and R. R and R. Okay kayo. Koan. Good. Good. I Might. might. Paspaso nimo. Good I might. Kana. Now you know how to speak Australian. Gani. How na mo ana? Gani. Masking dili patahod. The other side ay mabalik ta sa mekaniko-mekanika. The other side of that is
Kung muadto ka sa mekaniko or mekanika, unya, lalaki ka, kay tama ang ilahang charge sa imo, tama ang ilahang diagnosis sa imong sakyanan. Pero kung babae ka, muadto kang mekaniko o mekanika, tanaw nimo, daghanon nila ang guba sa imong sakyanan. Ang POV sa customer. Na nagubaan og sakyanan. Nagubaan og sakyanan. So kung lalaki ka niya atong auto shop, tama lang ang i-charge sa imo just because they assume Morgs Hardware, you know. Yes. You know the ins and outs of your car, the Right. technicality, the terms Right. sa parts, and etc. But if you're a female and have no idea what they are talking about, kaya mga suspension, transmission, ug mga brake pad, ug mga kuan, Moingnan ka og kailangan og oil change, bisag dili ko kailangan og oil change. So they would charge more or put another service in the tab just to increase the rate. No? Makita na ko na sa mga memes. Gani. Kaya So, dili mo ko driver, wala ko sakyanan. oo. Uy, pero napa ko isa ka i-share. Kanang mga food panda. Di ba na may babae, ana? O na O na Unya, unsa man ang tanong nimo? Wala, maningon lang kung may babae. Dili manggod kay. Panagsara maguna sila makitaan. Kita na kog babae na tricycle driver. Unya, unsa may masulti na ko ana? Muta na dekas ko. Unsa may masulti mo Oo, ana? niya, unsa masulti ni mo, ana? Ay, ningon lang ko. Gani, nakakita na kag kanang babae nga kuan. Ay, nakakita na kag bayot na gasoline boy. Wala pa. Lain lagi ka. Kita na ba kag bayot na gasoline boy? Bayot na gasoline gay. Unsa Di kung muingon magugka ka, kita na kag tumboy na gasoline boy. Pwede kayo. Di tumboy man sila. Daghan kayo, uy. gani, Tumboy na gasoline. dagan. Pero nakakita na ba kag bayot na gasoline boy? Gasoline gay. Lain nagbutasan eh. Di wala mo gutay friendly term sa bayot sa kuan, Bisaya. Wala. Na ba? Na ba? Oo. Or uneducated, uncultured lang jud ta nga tao. Comment down below. Among poll karon kay uncultured ba si uncultured ba si Darling and Kringkay? Vote in the poll. Vote in the poll. Gwapo na nga segment na to. Our vote in the poll. Ano? Vote. Vote in the poll. Di ko na let go. Bala ka diya. Kana pong kuan di ay sa ka kanang mag-babysit ba, magyaya. Ngano dili man jud mo consider og male yaya. Di. Ngano man jud mo? Kamo kuan mo. Kanang lain mong batasan among audience. Luya sa audience hindi ka react. Ay, pag-react, pagod mo sa comment, babe. Lain mong batasan. Ha? Ngano di mamumuhay og male na yaya? Bitaw, even though aware ta sa gender bias, aware ta sa double standard, unfortunately, We still hesitant gihapon ko mo hire Og male yaya. og male yaya. But nowadays, I don't trust anyone, especially my children with anyone. Sa bagay, Oo, kaya dagan kayo ka ng unexpected na mga issues that you might encounter with strangers, regardless if it's a man or a woman. Pero ano po na do, may mga buutan na lalaki na kanang mubantay yung bata. Siguro kung babae ang baby or toddler, I would like it would make sense to hire a female yaya. Pero kung lalaki imong anak, gyapon no. ay gihapon. So di gyud na nato matangtang na gender bias. Unfortunately. Huy, ang audience ba? Uy, kamo bo. Lain sila. Kay ngano, gi-judge na ta nila. Pero kamo pud ba ya ngano mo hire mo og lalaki na yaya? Ge. Gisagpa ko. Pag-comment kun mo biyan sa may masulti ninyo. Uncultured. Delusional kaayo. Luya po sa cellphone rin, magpahimungtan. O niya, kung mag-date mo, kung naakay ka date, kinsay mo bayad? Lalaki o babae? Ibalik na po na itong episode 1. Episode 4 nga, 5 nga, dili ko makig-date ni mo kay kwarta. Ay, dili ko sa imo kay... Pareha man sila na ay kwartad in this case. The gender bias lang ba kung kinsay mo hang gina-expect na mo bayad? Sige. So,
Ako, babae na ako money. Ang lalaki na akong ikadate na apoy money. But Pareho based on the mo. gender bias, in your head, who do you think should pay? Para sa ako kung kinsa to ang nanghagad. So, dili siya gender bias. Kung kinsa man ang nanghagad, oh. Walay gender bias diri. Pero kasagaran manggod. Oo, sa traditional, In a traditional sense. in a traditional sense, in the Filipino sense, dapat lalaki kay nabi tay courtship diri, manguyab, mamanhikan, unsa pa ng mga old tradition nato diri. Maggitara sa ubos Bintana. habang ang babae nas bintana. Oo. O ilaw Oh, ilaw. sa gabing madilim. Guys, na-release na namo among music sa Spotify. Literally, kay Spotify biya ni mag-air. Listen to our first single. O light. Gisagol yapon ang ano ba Bisaya o English. All light, all light. Ay, tama na, di nakatapanan. Ala na, napanos na. Panash man di ay. Looy man de me. Mora to ang ato ang mga examples. Ay, wala na yung example. Guys, diri na mag-wrap up ang ato ang 7th episode. Thank you kaayo sa mga naminaw sa amo ang episode today. I hope you enjoyed this episode. The poll in this episode is, uncultured ba si Kringkay o Darling? Yes, no, o ang third is surprise. Na ay third, answer. Dito mo mag-vote ha. Buang. Ang moment ay mo, listen mo na. Gani. Kunya, ato ang question for this episode, mas lenient ba ang police or traffic enforcer sa mga babae na driver versus lalaki na driver Na nakakommit og traffic na violation. nakakommit og traffic violation? What do you all think? Comment down below. Comment sa mong Spotify app, YouTube, or Facebook page. Pwede gani mo mag-comment po sa TikTok na upload mi dito. Nata sa TikTok? Oh, I put there and there's 0 views. No. Kung nalingaw mo, please consider subscribing to our podcast to support us. Search lang sa Apple Podcast, Spotify, YouTube, Dili ni Advice. Basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. We'd love to hear from you. Don't worry, your submissions are anonymous. Dili jud mo mailhan kay next year name we say blank. Yes, all of your last names are blank. Gani. So di ka masuko Joy. Kay dili man ako ingon nimo apelyido, Joy blank. Ikaw ha, si Joy jud ba? Or si May blank. Unya, moro to guys. Salamat sa pagpaminaw. Thank you so much. See you next Tuesday. Bye. Paalam.